mengubah kesetanan. Dalam kita sa light them with my word. Ang sinimanala kong ampit sa kinabuhi sa laiko. Ang ating ebanghelyo kalo kinutlo ng San Marcos Kapitulo 1, versikulo 29 hantod sa 35. Marcos Kapitulo 1, 29 sa 35. Welcome and light them with my word. Migawas sila sa sinaguga sa mga Hudyo ug miadto sa balay ni Simon ug Andres. Miuban usab si Santiago ug si Juan. Niadto higayuna nagahigda ug ang ugangan nga babaye ni Simon kay gilantan. Ug gisulti dayon niya kini kang Jesus. Musa midoon si Jesus sa babaye o gikuptan sa kamot o ipabangon. Diha-diha, naayo siya o gisilbihan niya ang upagkaon sila si Jesus. Pumunta na mo, kadali ka ba nila niabot? Sama sa akong gitudlo sa una sa Bible study, ipakita ka na kung larawan, ulagway sa kanana mapa o kasa ang balay ni Pedro, ang sinagog o kanana ang balay ni Pedro o sa lang ka-block. No? Dari ang sinagog, dito speakers nga block, nadiha ang balay ni ugangan ni Pedro. So dali ra kayo nila nato. So tanaw ni mo, no? O sa to babae, ang practice na mga uniyo, hindi ka pwede basta-basta nga manambal o babae. Sa ako ng kaistorya o nisulot ko si Jesus sa kanang lawat, diritso sa kwarto, no? Kisay uban niya, si Santiago o si Juan. Santiago, si James o si John, no? Isa pa yun. Si Pedro, of course, o si Andres, di ba? Nga, kung tanaw ni mo, ang ubangan, pag human o pagpanambal na ayaw, mo ay nagsirbi kanila o pagkaon. Yeah, no? So, nagsakit o hilanat. Brothers and sisters, to tell you, ang hilanat sa una, matapag magkamatay, yeah, ang flu. Ang flu sa una panahon o itambal, hilantan ka kuno niya, mag-flu ka, niya huwag mo itambal-tambal, hindi magkamamatay. Makamatay ang hilanat sa una. So muna, para sa muna ka nga, ah, hilanat na may iayo ni Pedro na hilanat, lagi, puro may tambal sa una. Kung yun, yan na virus pa na o bacteria pa na, gikuptan na niyang kamot, bisag again sa Palau Sonio, panahon pag yun sa Sabado, panahon sa Sabat, yan giayo ang umanan nilo. Ako kayo na problema ni, di ba? Nagkapot pa po ba eh, panahon pa sa Sabado, o giayo niya, no? Giayo niya, ikupta ng gamot, o iyang ipabangon, no? Giunuran niya ang babae, no? Meaning Biblia, yan naman. Mo may subject sa miracle, niya, primero may milagro, pag-ayo, babae. Mother-in-law pa yun ni Juan, ni kanataan, ni Pedro. Unya, later on, babae gyapon, he will raise the daughter of Jairus. No? Katong babae nga nag-marriage, no? Pagkagunit lang ko sa sit-sit sa kanang bisti ni Jesus, maayo na ko. No? Kung ano niya ang highlight ni Marcos sa iyang ebanghelyo, sa tulog ka ang babae na diayo. Kaya nabita, makita niyo ang batasan sa babae din eh. No? Mo pa ganit pagkayo. Nagselfie na rin ang pagkakong sa tupa. Nagyay pagkakos sa mga babae na may kumbon ba? Na, uy, nanganhiram pa na sila dali, wala at may pagkakon.
bisa hilang tanpa siguro honorar niya. Pagka ayaw niya na nimbawang diritso o nagservisyo. Amen? No? Unya, kontra sa mga malalagi nga disipulo, no? Nga they fail to understand. Like for example, diha sa templo, kisa man itong nag-donate o pila lang na coins sa templo, di ba? Ganang iyang ihatag ang iyang kinitaan. Ihatag niya ang iyang kaugalingon nga kanana ang pangita o iyang kaugalingon kinabuhi. E mumaura ito niya kwarta. Iyang i-open, no? Kisa may nag-yabu o very costly nga perfume sa tila ni Jesus. Oh, di ba? Si Gisasi o Mary Magdalene, when Jesus was crucified, si Pedro gidinay siya, no? Gidinay siya Pedro tulog ka pieces. But dili ka siya makita. But a number of the women in Jerusalem met Jesus while carrying the cross, di ba? Unya, kinsa man ang nagdala o karana ang maintenance sa lawas ni Jesus na gilubong, i-maintain man ang nagailaman ng dihugan o karana spices ang iyahang lawas, no? Dito ni punta dito sa lawas ni Jesus, but nakita nila walang nadya. Kinsa man ko? Si Mary Magdalene, no? Si Mary, the mother of James, o si Salome, di ba? Puro mga babae. Sa pagsalok sa atlo, gidala sa mga tao nga ito kang Jesus, ang tanan nga mga masakiton, no? O ang mga gigamhan sa mga dawta espiritu. Daghan kayo mga tagalungsod nga nagpundok sa tubangan sa balay. No? Tagalungsod. Lungsod o syudad ni. Actually, ang buntusabot ni tagalungsod, mga underlying kanan towns and even cities. Gidala dito pag-emalo nila. Kay dito palang daan sa templo. Ito dito pala sa templo daan o sinagog. Nag-appeal sila sa services. Kay kung diya, karan na gitawag na ito sabat niya. Pag naman nag-appeal na dito, naiiyang giayong nag-iyawaan. Pag naman niya ayong giyawaan, dali na kayo na-spread ang sani? Balita. Kung niato niya dito siya sa balay sa ugangan ni Pedro, apan ang mga tao nagposisok na kung ato dito sa tubangan siyang balay, ay magpaayo, magpatambal. No? Muna nga na tanang puno ng mga katawan, ni ato dito sa balay, no? Unsay nitabo sa verse 34, giayo ni Jesus ang daghang mga masakiton. Daghang mga masakiton, mga masakiton o giabog niya ang mga gipangyawaan na naay mga daotang espiritu, no? So, remember ang mission ni Jesus, duha ka mission niya, pagsangyaw sa may balita o pag-ayo sa mga masakiton o pag-abog sa mga giyawaan. Pero ang misyon niya, tantong karoon na agya po. Muna magkakita ng karoon nga na agya po yung mga kapanambal. Tinagi sa ngalan ni Jesus o na ay gapang deliverance sa mga yawan. O, wala tumuti, namusulti ang mga dawta espiritu kay nakainaman sila kung kinsa siya. Muna, ipahilom niya ang mga demonyo. No? Kung sa may butpasapot ka na yung ipahilom ng mga demonyo, makita na ito ni sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 29, Kapitulo 3, versikulo 12. No? Dili lang ang mga yawa nga iyang giikwan. Di pugnan nga dili ko istorya. Hasta ka to mga beneficiary sa
healing. Di ba? Karena itong natambalan ko, namang yung tendency nga, grabe lang yun yung pagsangyaw may, no? Ayaw ka sa Ginoo, kung yun siya ayaw. Uli ka dito sa imuhang lungsod, uli sa imuhang pamilya, o pagpahiling sa inyuhang pari. Meaning, integration sa family o sa community. No? Ngani, napagani, usa ka katunggiwaan nga dito sa sinagog, pag uli ni Jesus, the following day, gadundo na ni Jesus kay gusto mo upuyog sa iyo. Ingon ni Jesus, ayaw. Dito ka, pauli sa iyong pamilya, o balik sa iyong parokya, sa iyong community, o pagpahiling dito. Meaning, dugay ko si giyawaan. O sa may tao ang giyawaan, ana no? Gasuri-suri sa kanto, kasarapit. Karon na ayaw na siya, balik. So yun na na ang buto-sabot sa Ginoo. Na ayaw ka na, balik na sa iyong pamilya, o sa iyong community. Pag-servisyo, di ba? O napuno ka sa bisyo ni mo. Grabe ang bisyo ni mo. Wala kasi mo pamilya, wala kasi mo asawa, wala kasi mo mga anak. Karoon nakaambo na ka. Kuman sa sacrament, sa reconciliation. No? Ayaw pagsunusunod sa ako, nga mag-servisyo ka sa ako. Ayaw pagsunusunod nga mag-appeal ka sa misyon. First and foremost, balik sa imuhang pamilya. Amen? O balik sa imong community. Kaya usahay atong paghunahuna ng atong community, kanang atong mga organisasyon, dili na mao ang community. Tutusabot sa Ginoo, isang atong parokya. Support lang na ang mga brothers and sisters kanato dihan sa atong community. No? Pagpalawang lang ka na, muna natay mga men's and women's grouping, natay household grouping, pagpalawang lang sa atong community na community sa parokya. No? Mga saman, pusagtan niya ang mga tao ng giyawaan. Dili ma-integrate sa community, dili ma-integrate silang pamilya, maluwas ka ang tao. Dili siya maluwas. O, makasangyaw ba? Makasangyaw ba siya? Pinagi sa iya mga kasinatian na gidawat siya balik sa iyang pamilya. Gidawat siya balik sa iyang parokya. Makasangyaw ba ang tao na binibisyari sa healing? Kaya nga itong gitangkaw na healing, giabog lang ang yawa niya o giayos siya sa iyang mga sakit ko. Sa iyang pagkakasakit ko. Ang healing, iyon si Jesus, go back to your family. Kaya ang iyang pinaka-importante niya healing is the healing of relationship. Diba? Ang healing sa relasyon sa pamilya, ang healing sa relasyon sa community, eh, dagan niya na transfer dito. No? Mula siya ang buto sa buto na ito. Mula na ang ato ang mula na ganyan po sa inyo tilakan sa itong Bible study ang Ginoo, ang presensya sa Ginoo iyang gihatag na nato pinagi sa sacraments. God wanted us wanted to be related to us, no? Related to us and be able to receive the eternal life that He has given to us through the sacraments. Kanina yung siya na, balik dito. Balik dito sa imuhang pamilya. Nga naman, human sa sacrament of healing, human sa sacrament of healing, sunod na integration. Human sa healing, reconciliation sa relationship. Amen? Sacrament of healing, then sacrament of reconciliation. Di ba na extreme unction, ihatag sa mga masakit? Nayo ba na na, maayo sila? E nga naman, ang problema, dili lang ang consequence sa ilang health nila, sa ilang pagkamasakit sa lawas, ang consequence is ang
sakit sa lawas, but the root cause sa ilang problema, sa ilang nagamasak ito, is relationship. No? Is about sin, inang pagkakasasala. No? Mga sa ito siya na, muo ka na ang atong sakramento. Diha ang presensya sa ato ang Ginoo, pinaagi sa atong kaparian o pinaagi kita ng mga layo. Kaya diha mo trabaho ang sakramento sa healing, sa reconciliation o sa integration diha sa Holy Eucharist. Kaya ang pinaka-integration na ito, balik dito sa imo pamilya, balik dito sa imo mga parokya. Nga naman, integrated siya sa community through the sacrament of the Holy Eucharist. Through the sacrament of the church. No? Balik siya dito. Muna siya ang kabuntos-abot na. So, iyon siya na, wala niya tubuti ang yawa pag-istorya. Wala niya tubuti ang mga tao na magsunod-sunod sa iya. Nga naman, kahit ang ma... Kung sa'yo nita mo, kaya makuha ko no, ang ganun sa tawin ni, ang ma-highlight ko no, una, ang healing, na ang healing man ang paiyon sa, no? Nga ang healing mo ta, paiyon sa servisyo sa talag, no? Ipa-istorya ni mo lang mga yawa niya nga ibalo ko, ikaw anak sa Diyos, ikaw ang manununda, ikaw ang misaya. O imuming giayo, giabog ni sa mga tao na giyawaan. Ibalo mi, isa ka. O katukong na nga ayokon. Salamat Ginoo kay makalakaw na ko, maka-istorya na ko, makakita na ko. Bagay asa man ang salvation. No? Asa man ang salvation. Healing ang na-highlight sa ilahang estado, sa ilahang pag-ayo, pagwala ang kaluwasan. Amen? No? They only seek gasunsunod ang mga tao, bitong gasunsunod, kay ang uban na tuloy may mga masakiton. O si Siro. Kita na ako Manila nga, o ano yung kalakaw na sa ano? Pero nagkalakaw na, wala'y tungkod. Di man na makakita sa ano, pero makakita na. Kung sa may na-highlight, magic. Di ba? Ang na-highlight, magic. Gikan kang Jesus, not the Son of God, bringing salvation to mankind. In preparation for that salvation, iyang giayo ang mga tao. No? Kaya nga naman, kung saan naman pagka-save ang buta, kung di siya makabata, hindi siya makabasa sa Biblia. Di ba? Kung saan naman pagka-save ang amang, nga hindi ba siya makasangyaw sa mga balita. No? Kung saan naman yung pagka-save ang kanang usa ka masakiton nga talented kaayo, nga di man makalakaw. Wala si Jesus niya ni siya. Pag-ayo sa masakiton. Pag! Kanan siya na, kanan ng deliverance sa mga giyawaan. Para masangyaw ang maayong balita. But first, you have to be integrated to your community. Amen? Kaya mo ito pwede nga mag-sangyaw sa kitakita ka. Ito pwede, no? And then, wala siya mo honor sa kanang gansetong ini. Talo-talo sa yawa. Diba? Kung iya pang itumutan itong yawa ng mga istorya, diba namin, kisa ka, Jesus ka, mayo, mga nambal, anak sa Diyos, at support at sa undi. Makadugog ang mga katawahan sa mga itumutan. Talo-talo, no? Wata. Satanas pa ako, kaya inanag-historya. Di ba? Huwag ko magkinangla na na, no? Talo-talo ba? Wala siya gusto nga, hindi siya gusto nga magpa-honor sa one. Otherwise, kung honoran siya sa
yawa anang tumura na successful siya nga gipang-abog ang mga yawa sa mga tao ug giayo ang mga tao sila sakit. Makita siya sa mga Hudyo, sa mga Pariseo, sa mga Sadduceo, mayo na, aha! Ikaw nag-abog sa mga yawa. Ikaw nag-ayo sa mga tao nga gipangyawaan. Ikaw di ay yawanon. Di ba? Ikaw di ay ganang unsapo sa mga yawa. So, Jesus yan ang ipatganan niya daan nga ayaw kong tal-taluin ninyo kay dagan ayaw mga mata niya nga katanaw sa ako kasi ilan ang gabiton niya sa ako, no? Kaya nga, muna siya nga usahin sa ato ang misyon, kita mo'y nataranta. Sometimes, i-micromanage na ito ang simbahan. Atong tanawon ang kanang mga sayong sa mga tao nga na niya palibot, diha ng trabaho. Kung niya mo'y maka discaril sa ito ang trabaho sa iyo. Kung naa pa si Jesus o ba na ito, iya ba nang mabantayan ng mga gagmay ng mga sayong sa mga tao? Ipangita. Ang ka-Jesus, yun siya nga, ay importante yun siya itong kanana misyon na ito, kasi itong misyon, no? Ipangita nga, arong paghiling, arong makita sila nga, gamagic-magic ka diya. Ba't yun siya nga, manambal sa ko dito, or wato ko na yung lungsod, dito na po kumanambal, dito na po kumagsangyaw sa mga balita. Muna yun siya, dili ka mo mga ito, kita sa mga doon nga lungsod, arong makawali ako dito, kay mo gini ang hinungdan nga nung dini ako. Dini ako miyanghe, ako dini sa kalibutan. Mao kani ako misyon. Mao kani ako agenda. Dili agenda ninyo. Nung saan naman ako ang Ginoo, tagaan naman nato na huwag schedule. Kita mo'y masunod sa schedule sa Ginoo. Dili kita mo'y muhatag schedule sa Ginoo. Kanin panahon na, si Jesus na siya nakwali sa Capernaum, no? Remember na istorya ko sa inyo nga si Jesus nahibawaan niya nga si Juan Bautismo i-prison na kung lindya pong namatay. Pagka-prison ni Juan John the Baptist, yung si Jesus mo ito na ko sa Jerusalem. Kaya nga naman, wala na yung upunin ni Juan. Wala na yung upunin ni Juan sa pag-baptism, water, and ang ako, baptism, fire, or the Holy Spirit. Muna sa Mark chapter 1, verse 14 to 15, yung siya, sa dihang na-preso si Juan, ng ating baptism, miyato si Jesus sa Galilea, ug nagwali sa maing balita, nagikan sa Diyos, kay gikan sa Galilea niya. Paingon naman siya sa Jerusalem niya. Mayon siya, miabot na ang panahon nga gipanagna sa mga propeta kaniadto ang paghari sa Diyos sa duol na gayod. Busa, hinusuli o biyaye ang inyong mga sala ug tuhoin ninyo ang maayong balita. Mao ni ang linya ni John the Baptist. Siya na inipuli ka mo. Kaya nga naman, ipriso si John the Baptist. Duman na ang iyang yatiman. Muna na kaling panahon na yun siya, dili. Ang akong nadungog sa akong sana, kananang pag-angko, wato na ito sa mga lugar-lugar. Hindi yung urgent na gigayo. And then, sa verse 23, o kamong mga taga-Capernaum, naguna-una nga daigon kamo sa tanan. Apan sa impyerno, hinoon kamo, ambo. Kay ang mga milagro nga akong gihimo, diha kaninyo, gihimo ko, kupa sa Sodoma, nagpabilin paunta ang sulo ang tugyaron. Makita na ito sa Mateo Kapitulo 11, Anton sa 23, no? Muna yan i-sibutan na, kamu mga Capernaum, ang inyong tanawon ang ato ng kananaang pag-usisiro. Tanawon ninyo ang pagpanambal, pagwan. Nakita ka ninyo ang salvation, kaluwasan, paghari sa Diyos, nakita ka ninyo. Nan, kung nakita pa ni sa Sodom ang Gomora,
ang Sodom ang Gomora napakaroon. Ba't pariha ka mo sa Sodom ang Gomora? Diba? Pagbasol o paginustol o tuhuin ninyo ang maayong balita sa kaluwasan. Salamat kayo o may buntag sa tanan, mga kaisunan ko.